Ako din yung tistingan ng cellphone na ginigalo sa kong lolo, lingkod sa kubi. Pero i-open ang kamera. Lah, makagwapo man. Puro naman kong artista, oh. Puro magsi red for black. Lah. Ninduta jud ani ako ang bagong cellphone, oy. Mao ni pinakalitis karon na baligya dito sa merkado. 2,500 ang akong palit ani. Akong paminawon ako rington, eh. Ninduta gud, oy. Time's up. Tama. Akong ang tuon si pare nako, pahambugan nako siya sa ako ang bagong cellphone. Ako daw ning testingan ng back ng kamera, be. Grabe tinawa. Lah, si pare man ni nagpadulong dre. Nagdulog cellphone. Kabalo na kung unsay tuyo ani. Ako ning taguan ni akong cellphone, be. Uy, si pare, oh. Timing nga, uy, kay naa siya sa gawas. Karon, pasikatan ako siya ani ako ang bagong cellphone. Akong buulong di. Oh, napadulong na akong kumparing di palupig, oh. Ngisi-ngisi pa. Yati! Bagong cellphone, pre? Bago ni pre, bisag wa ka ng utana, ang akong palitan ni 2,500. Yati! Baguwa ba na yung cellphone, pre? Oo, alangan. Pre, paminawang rington, pre. O diba nindot kayo? Mao ni pinakalitis na baligya dito sa merkado gahapon. Mao ni ako'y nakaabil. Ninduta di ana pre, no? Paminawa ang ringtone sa message, pre. O diba nindot kayo? Obe? Oh, guwapuha gid pre. Pila gani palit nimo ni pre? 2,500 palit na ko ana. Tara pre, oh. Guwapo kaya akong cellphone, pre, no? Ako sa ibutan sa bulsa, be. Pre, kung mamalit ka ani parehas sa kuang cellphone karon sa merkado na ay discount. Uy, kanalay lang pre, kay nay nanawag sa kuha. Kadali lang gid. Uy, wala man. Kinsa man ang cellphone, pre? Tanawa sa pare. Nagsiginig panita. Kung kan kinsa rong cellphone nagsigig tingog. Wa siya kabalo nga ako adero. Asa man yung dapita nagsigig tingog, eh? Mama siguro diri dapita, pre, oh. Lamur na ayo diri dapita, pre. Uy. Nade kay cellphone, pre. Aw kani, pre. Girigalo man sa kong lolo, pre. Galawgaw. Takot pa yung cellphone. Uy. Natigla ka mo kamera. Yati. Ulawan ng kudak. Ay, pre. Alam raman ni pre. Nakuha siya cellphone. Uy. Ulawan ako ani. Uy. Mag-atik-atik ko sakit yan, be. Agay. Agay. Pre, naunsa ka? Agay. Pre, sakit akong tiyan, pre. Murag gilbi man siguro ko. Pre, di na ako magdugay, pre. Makuliin ako, pre.